Ang interesante na itong atopiko mga kaigsunan mo, three ways to say I love you. One is irresistible. Tulok ka mga pabaagis pagingon na higugma ko ni mo. Ang usana yana, di yun ni mo mapugnan. Higala ako magingon ka ninyo. Nga ang gugma mo ay basic element sa relationship sa magdayon. It is the most important ingredient of a marital relationship. One writer said, Ellen White said, to marry without love is a sin. So yun yun ang pamalandungon. Ang gugma mo'y labing gikinahanglan. Apan usahay ang gugma mga kaigsunan, dili nato ikapadayag. So karun nga gabi mga isgut kita, how to say I love you in three ways. And one is irresistible. Pagsulti nato nga ako na higugma sa tulok ka mga pamagi. Atong tanawon karon na ay senaryo sa magtaayon nga si Juan ug si Maria. This is now the scenario. A couple named John and Mary. E balo ka, atong tanawon ang kahimtang sa matagusa. Ilailaho nato ang matagusa. Dayon, ilha ang imong kaugalingon. Pagkasunod, ilailaha usab ang imong partner sa kinabuhi. Kay naay magtiayon nga hangtod karon ang reklamo nila mao, di ko kasabot sa akong bana. Di ko kasabot sa akong asawa. Sa ato pa wa pagyud ay magkaila-ila. No? Wa pagyud sila magkainilhanay. So karong nga gabi kinahanglan we have to identify ourselves, to identify our spouse. Kaya ron atong may baluan how to manage and to express our love to an individual. The very reason why we should know and identify who is our spouse and kinsa ako, it's because a very simple reason. Because we are different, thus we express our love differently. Tungod kay lahi-lahi man ta og kinaiya. Lahi-lahi man ta og personalidad. Lahi-lahi ta og background. Lahi-lahi ta og kultura. That's why we express love in a different way. Amin ninyo, mga bana, paminaw kamo. Kining atong mga asawa, kuti-kuti ni bisa ginagmay mga butang. Memorize na nila kanus amo magkauyab. Pero kamong mga bana, pangutanon mo kanong sa mong magkauyab, sa ambot kanong sa ato. Panahon man to nga dagan, di takay balo, pero pangutan ang asawa o sa pizza. Ihatag sa atong asawa ang pizza kanong sa tanagkauyab, ihatag pagyod ang oras, ihatag ang bulan, sultian pagyod, ug unsang imong sinina, gatisert baka o gapulo. Memorize na nila. Ang atong asawa, memorize ang birthdays sa atong mga anak. Bisag unom ka anak ug dusi ka anak, memorize na sa inahan. Pero kitang mga amahan, di gyud ta makamemorize sa mga birthdays sa atong mga anak. Tinood na, mo nga pasana mga panahon sa enrollment, dili tamukuyog magpa-enroll sa grade 1 atong anak kay mauwaw man ta kay wa man ta kay balog kanon sa amatao ang atong anak. Mo nga ang inahan mo ay kanunay magpa-enroll kay memorize mga kaigsunan ang birthday sa atong anak. Sunay mga ginagmayng mga butang. The wife is very expressive in little things. Pero mga bana mga kaigsunan say malimot sa birthday sa ilang asawa. Niyang asawa si ginagdipig-dipig yun siya. Limot yun ka. Ang unsagod. Birthday ba na ko? Ay, oo. Wa man, nagpa-thrilling-thrilling man ko pa. Happy birthday. Pero wa, yun ang kahinomdo mga kaigsunan. Because we're different in personality. Because we're different in culture. Because we're different in the values of the family. Then we express our love very differently. Ania ang tulog ka mga matang sa mga maghinigugmaay. Paminawa og asa ka niining tulog. Ang usa ka
maghinugog maay gitawag kunog visual, meaning to say seeing, no? Very particular siya og unsa ang iyang makita. Ang iyang gugma, iyang ipakita, unsa ang makita. Ang usa ka lover is called auditory, meaning to say, ang pagpaminaw. Muna nga imong makita nga dunay lover nga paray gun kayo mo sulte. Why? Very particular siya sa hearing. Ang usa ka lover o mahigugma, ginatawag og kinesthetic, meaning to say, touch. So karon hinumdumin ninyo. Visual, seeing, kinesthetic. Visual, auditory, and kinesthetic. So, kining tulo atong pag-aisgutan mga kaigsuran, because these are all the ways of expressing our love. Visual. Ang asawa nga ma, very particular gunsa nga makita. A visual wife keeps her home immaculate to express for her love. So ang asawa nga very particular siyang makita, iyang ipadayag ang iyang gugma pinaagi sa pagplastada siyang balay nga hinlo kayo, very orderly kaayo ang iyang balay. Maayong pagkahapnig ang tanan, mga salaset, maayong pagkaplastar, mga bulak o guban pa. That is one way of expressing her love because that wife is a visual wife who is very particular unsa ang iyang makita. Arita sa bana nga visual. Ang bana nga very particular siyang makita observes the colors his mate is wearing. Mga asawa, muingong gani ang inyong banang, oy mami, murag dili bagay ng imong sinina sa imong sapatos. Tuo na yun mo, ayaw mo pakigaway. Da-arte-arte pa rin, daghanag bata. Very particular na nga bana. Nga naman, kaya ninyong bana is a visual husband. Muna nga siya mo'y mutanaw sa imong plastada. Oy mami, kana imong sapatos, murag grade 1 ka ng sapatosa pag-ilis og lain. Se, kaya ang bana unsa is a visual husband. Very particular kung unsa ang iyang makita diha kanimo. Arita sa auditory. Okay? Ang madungog. An auditory wife enjoys hearing her partner's constant chatter. Ah. Ang auditory di ang asawa kanang ang iyang pagdungog mo'y nindot. Ganahan siya ng malumong nga tingog. Ga? Asa gani itong akong midyas? Ang asawa ni anak, basta kugi kayo mangita og midyas. Pero kanang auditory nga wife, kung imo gani nga, ga, asa man itong midyas? Sa ambot ni mo, ay, pangitag imo. Ha? Why? Sensitibo ang iyang dalunggan, kay kining asawa is auditory wife, gusto niya nga kung doon na kaisulti, mga lambing nga pinulungan. Okay. Usahay, maglalista. Nga nung lambing-lambing man, nga mo may gina akong tingog. Now, an auditory husband, kami na po ng mga bana, nga very particular me sa among igdulongog, will enjoy music while making love. Ganahan nga dunay background, samtang nagdumog-dumog mga kaigsunan, ang duha kali na lang diha sa maong kwarto mga kaigsunan. Muna nga ang asawa nga dili auditory dade, palunga na kay mawala ko sa konsentrasyon. Muna ang awayanan, mga kaigsunan. Ang bana lahi. Ang bana, nga mo ang auditory gusto niya nga doon ay background, mga kaigsunan. Muna, kinahanglan ato ning sabton. No? Ato ning sabton ng Mayo. An auditory husband will enjoy music while making love, mga kaigsunan. So, arita sa kinesthetic. Ang bana nga mong kinesthetic. A husband who is a kinesthetic one likes to hold his wife's hands while walking. Mga asawa mo, na inyong problema. Kay ganahan ba yun po mo nga gunitan ba mo? Manglakaw, matog shopping mall, gusto ninyo nga gunitan. Ang problema ang inyong husband o dili, kinesthetic, dili mo gunit.
Maayo ra man sa uyab ba kay kalit-kaliton matagunit og way makakita. Pero kining asawa na bisag ipahapyot pang BTS apil ang paa, di nagani mo tanaw ang bana mga kaigsunan. Now, a kinesthetic husband likes to hold his wife's hands while walking. Then, husband, listen. A kinesthetic woman on the other way, on the other side, likes to be caressed and cuddled. Ah! Ang asawa na ay nga kinesthetic, gusto yun na, nga kanang imong halugon, imong gakson. Mga bana, paminaw mo, panid-igyo ninyo og unsa ang nagustuhan sa inyong asawa. Kung inyong napanidaan nga kinesthetic ang inyong asawa, kada hawa sa balay, kada abot sa balay, kinahanglan imog yun ang halugon, mga kaigsunan. Imog yun ang gakson, kaabi ninyo. Ang asawa kung kinesthetic, magingon, pastilag magakus ko sa akong bana, bisag duha ka bantal nga planggana ang labhunon, kaya ko na. Mutumog sa dili, kining magtiayon. Ug di nato ni apila gara-gara, malaya ni. Kung pulos tang seryoso nga murag mga sayantista, mawala ning relasyon, mga kaigsunan. Matod pa sa mga batanong kinahanglan, apila nato ni gimmick-gimmick. Atog yun ang hatagan ng pagtagad. Kinesthetic woman likes to be caressed and cuddled. Tanawa ang balaang kasulatan. Is it right? Kining atong gisgutan. Naabas balaang kasulatan. Now remember, ang naghikay nini are psychologists, psychiatrists, o marriage counselors. Paminawa, unsay gingon ni Hari Solomon, ngadto siyang asawa. Oh my dove, let me see your face. Your face is lovely. Song of Solomon 2:14. May I ask you, sa tulo kapaagi sa pagpadayag sa gugma, who is King Solomon? Auditory, kinesthetic, or visual? Come on. Visual. Ingon ni Hari Solomon, o akong salampati. Kita mo na ang asawa ginganlag salampati. O akong salampati. Tuguti ako nga mututok sa imong naong, kay ang imong naong hilabihan ka mahigugmaon. I fully believe with all my heart, based on the Bible, that King Solomon was a visual husband. Mututok ko sa imong naong, busa mga asawa, ariglahag yun ninyo ng inyong mga naong, kung ang inyong mga bana, mga visual. Ayuhag yun na ninyong tagad, mga kaigsunan. Ayaw ninyo nag-ibuad-buad sa init sa adlaw, kay madaot ang kulor sa inyong mga panit. Maong mga Pilipino nga mga babae, alasay sa buntag, gapayong ng daan, mga kaigsunan. Sunod, unsay gingon ni Hari Solomon, padayon kita. Si Hari Solomon, gapon mo'y nagingon. Let me hear your voice. For your voice is sweet. What other personality, Hari Solomon? Auditory. So kita ninyo, ang atong gitunan sa psikolohiya, niya sa balaang kasulatan. Ingon ni Hari Solomon, o akong asawa, maminaw ko sa imong tingog, kang imong tingog, tamis kayo. Kana kung tamis inyong tingog. Pero kung ang tingugi ka ninyo sa alas 7 sa buntag, paingon sa alas 6 sa gabi, nga mura nagbombo radio o radio agong, mura di po biganahan ang tinguga, mga kaigsunan. Di ba? So kinahanglan ka mong mga asawa, paray kun ang inyong tingog kung ang inyong bana is auditory. Pag-abot sa inyong bana, pangitay kung pamaagi nga mutami sa inyong tingog, uy dong, nanade ka? Murag kami po nagigikan sa trabaho, murag kanindot ba yun? If we are auditory husband, we want to hear the sweet voice of our wife. Okay. Muari po ta sa asawa, balansiyo nato ni. Unsa man po ang batasan sa asawa ni Hari Solomon. Nagingon ang asawa ni Hari Solomon, his left hand is under my head and his right hand embraces me. Unsa inyong tanaw sa asawa ni Hari Solomon? What? Kinesthetic? Ingon ng hari, asawa ni Hari Solomon,
o akong bana ang imong kamot niya ilalom sa akong ulo, o ang imong wala nga kamot nagagakos kanako. Kinesthetic. So mga asbana, istudyuhin ninyo ang inyong asawa kung kinesthetic ba. Kung inyong nasabtan nga ang inyong asawa kinesthetic, karon pagulit ninyo hala ipanghatag ninyo ang inyong mga unlan sa silingan. Aron sa bukto na lang yun kanunay ang asawa mag-aunlan. Kay inyo mang nadiskubrihan nga kinesthetic ang inyong asawa. Tanawa, ang asawa ni Ari Solomon, very kinesthetic. O akong banang imong kamot, nagasapnay sa akong ulo. Apana ang imong tuong nga kamot, nagagakos kanako. Pagkanindot mga kaigsunan nga magtiayon. So, karon magahisgot kita sa sikreto kung saan ito paghibalo. Unsa ang giganahan nga paagi sa atong asawag, sa atong abana, sa pagpadayag siyang gugma. First secret is identify myself and my mate. Pangutana ang imong kaugalingon, unsa may gyudi akong ganahan? Visual, auditory, kinesthetic. Ilhang imong kaugalingon. Kay basi karon hangtod karon wa ka kasabot og kinsa ka. Mo naay mga asawa nga akong madungog mga da kanang butanga oray og di pod ko ana di ramasad ko. Mo naay utang madungog mga kaigsoonan. Og di ko unahan asa mo ko ana. O sa unahan asa man ni away. We have to understand that. Identify myself and my mate. Atong tugkaron unsay akong ganahan? Tutok, paminaw, o hikap? Ato nang istudyuhan. Kay gani, atong tanawon panalit si John ug si Mary, unsa ang gusto ni John kung siya mo'y akong bana? Unsa ang gusto ni Mary kung siya ang akong asawa? Unsa man ako? Unsa man ang pamaagi nga ako mag-enjoy ni ining mga butanga sa pagpadayag? Now remember, kining atong gihisgutan, kung sa kaon pa ni appetizer pa ba yan eh? Maghisgot pagyuta sa tininod nga kaon pipila ka mga gabi gikan karon. Kining atong giskutan karon hikap-hikap pa ni, hung-hung-hung-hung pa ni, tutok-tutok nga ka na mututok ka nga ang imong tinanaw sa mga asawa, mura kaghaluan nga na indrinan ang imong mata mga kaigsunan. Luoy ka ang imong mata mga kaigsunan. So timanin ninyo nga ang atong gisgutan are only preliminaries. Mga hikap, mga halok, mga unlan-unlan. Unya na tamagisot, pipila kang gabi kanang mga butang nga gikinahanglan sa atong kaminyon. Pinaagi sa pagsusi sa atong kaugalingon. Pinaagi sa pagpaniid sa atong asawag, atong bana. Masabta nato unsa ang labing gikinahanglan niya sa pagpadayag sa atong gugma ngadto kaniya. Sekreto nga ikaduha. Accept our differences. Respect my spouse individuality. Mga bana, mga asawa, paminaw mo, ayaw ninyong pugsa ang inyong asawa nga kung unsa ang imong gusto mo po'y gusto sa asawa. No. Tingali gusto ka nga kanang magkadungog mayong pulong ang usa gustong hikapon. Ayaw ipamugos ang imong nagustuhan ngadto sa usa. Respetuhi ang iyang kalahian. Nayo ba ang mga asawa nga dili gustog halok-halok? Ayaw nang halok-halok dong. Kung sinumbagay, kasamok raan ang trabaho. Ah, nayo ba nana? Yeah, with my experience, ingon nga pastor o lecturer, daghang klaseng mga counselors ang akong nagian. No? Nanguban, napoy mingon, eh dili mayon ang dritso ang tao. Eh, sa dribulo o nagbula o namusyat. Noong sabanin mo man ang lakturon. Sunay mga tao ingon ni ana. So kinahanglan imong istudyuhan ang imong life partner kung unsa iyang ganahan sa kinabuhi. Muna imuhimon, then respect the spouse individuality, mga kaigsunan. Hinumdumi nga ang imong kapikas kinabuhi is a very unique creature on earth. Nagingon ang balaang kasulatan sa sulat ni Hari David sa Salmo, my frame was not hidden from you.
When I was made in secret, your eyes saw me, saw my substance being yet unformed. Ingon ni Hari David, O Dios, sa diang ako giumol sa tago, ang imong mga mata nagatan-aw kanako, because you formed me in a hidden way. Therefore, mga kaigsunan, ang matag usa kanato is a very unique individual. So, my spouse personality is unique. Ayaw gyud isundog-sundog ang imong asawa sa imong silingan. Ga dali ra gud ga. Mao ni akong ganahan, tanaw kag atong silingan no. Ga pasabak-sabak ang asawa sa bana. Mao ni akong ganahan. Na imong pugso ng asawa nga hilasunon nga buhalok gani na manarang ka sa karon way makakita. Usaw man nimo. Ha? You see, so imong tanawon ang imong kapikas kanabi as a very unique personality, mga kaigsunan. Therefore, husband and wife, you should say to yourself, I should try to remake my mate. Ayaw yung sulay nga imong usbon ang purma sa iyong personalidad. Makakita kang mga magtayon nga grabe kalabing, gusto po din nga imong sunog ka na, gaba. Nga bisan sa gawas gahalok ko, tanawar ako, halok po ta. Na lahi-lahi may tag-background mga kaigsunan. Kay na ay mga kabataan nga nangamatay na lang, wa pagyud ka kita nga naghalok ang ilang ginikanan. O sao man nimo? So that is the family value nga ilang na sunod mga kaigsunan. Why should I tamper with my spouse's freedom and individuality? Ayaw pagganga ang kagawasan sa imong asawa. Ayaw usba ang iyang personalidad. Ang Diyos ra mo'y mag-usab kung dunay dili maayo nga bahin sa iyang personalidad, mga kaigsunan. Sekreto nga ikatulo, put my partner's needs above my own. So ang pagginahanglan sa imong asawa, sa imong bana, kinahanglan magauna. Gikinahanglan kini respetuhan ang iyang pagginahanglan labaw kaysa imong pagginahanglan. The graces of self-denying, courtesy and splendorous luster to relationship between couples. Ang imong pagdumili sa imong personal nga kagustuhan, makahatag og kahayag, makahatag og sigla, makahatag og kinabuhi sa relasyon diha sa kaminyon. Gani ang balaang kasulatan na gingon, in loneliness of mind, let each esteem others better than himself. Imong pag-iisipon ang usa na mas labaw kay kanimo ang iyang panginahanglan kay mao kana ang katuyuan sa atong Diyos. Now remember this. This is very, very important. The root of each conflict is self first. Ang gamot sa konflikto sa magtiayon kanang kinaiya, unahon ang akong kaugalingon. Self first. Kung sa magtiayon, mauna ang pag-isip sa asawa, nga unahon niya ang iyang kaugalingon. Isipon sa bana, nga unahon niya ang iyang kaugalingon. Once yourself is the priority in the marital relationship, that is the root cause of conflict in marriage. However, the key to the solution is spouse first. Ang yawi di ay aron malikayan ang konflikto sa mga magtaayon is spouse first. Maguna ang panginahanglan sa akong asawa. Maguna ang panginahanglan sa akong bana. Self first is the root of conflict. Spouse first is the solution of conflict. Ato ng timanaan, mga kaigsunan. Kay si Jesus naghatag og panig-ingnan, kay iyang gihatag iyang gugma, sakripisyo alang sa tanan. Gani ang balaang kasulatan na gingon, let this mind be in you which was also in Jesus Christ. He humbled himself and became obedient to the point of death. Nagpakamatay dili alang sa ang kaugalingon, apan alang ngadto sa mga katawan. Three ways to express my love. Summary. One is what?
seeing. Mao nga magtanaw gani mo sa inyong asawag bana kanang mananoy nga mga tinanawan. Hearing, magsultita humok nga mga maparaygon nga sinultihan. Then the other one is touching. That is visual, auditory, kinesthetic. Mao ni ang expression nga paagi sa atong gugma sa atong asawa ngadto sa atong bana. So the question is, which one is irresistible? Asa man ining tulo ka pamaagi nga kanang di gyud mapugan, mapadayag yun? The answer is the one my spouse prefers. Kung asa ang nagustuhan sa atong asawa o sa atong bana, niining tutulo, that is the irresistible way of expressing his or her love. Ang Diyos nagpakita usab sa iyang tulo kapapaagi sa gugma nganhi nining yuta. Akong balikon. Ang Diyos nagpakita sa tulo kapapaagi sa pagpadayag sa iyang gugma nganhi kanato. One, visual. Siya nagatanaw kanato. Second, auditory. Siya nagapaminaw kanato. Thirdly, kinesthetic. Siya usab nagahikap kanato. The three ways of expressing our love are the three ways of Jesus Christ expressing His love to you and to me. Busa mga kaigsunan, si Jesus ingon nga langit nun nga mahigugma. He is a divine lover, and that divine lover has promised to return for you and for me. Hinungdan nga sa balang kasulatan nag ingon din ha, dili magol ang inyong kasing-kasing. Tumuok ka mong sa Dios o tumuok ka mong kanako. Kay sa balay sa akong amahan na doon ay daghang puloyanan. Kay kung dili, paunta ako mag-ingong kaninyo. Muadto ako aros pag-anda mong luna-alang kaninyo. O tapos na ako maka-anda mong luna-alang kaninyo. Bubalik ako pag-usab. The great lover in this universe has a promise to return. The great lover in this universe, Jesus Christ, has promised to take you and to take me to the kingdom of God. Kitang mga sawag mga bana, sa diya nga atong ikatagbo ang atong asawag bana, klase-klase ang atong magamit. Usahay visual, usahay auditory, usahay kinesthetic. Apang si Jesus, sa diya nga siya makigtagbo ka na to, iyang gigamit both visual, auditory, and kinesthetic. Gani, sa diha nga siya magpadayag na sa kalangitan. Aron kuhaon ang iyang mga hinigugma. Ako magengong kaninyo kitang tanan makakita kadiya sa pagkadaog gikan sa langit. Kitang tanan makadungog sa iyang pagabot. Kitang tanan makahikap sa himaya sa presensya sa Dios. Kaysa ikadawang pag-anhi sa atong Ginoo, gibalik-balik kini 2,000 ka mga panahon sa balang kasulatan kay nagpakita nga ang mahigugmaon nga Dios nga magabalik kanato. Importante ang iyang pag-anhi. The second coming is so important. The fact it's certainty of his coming. Ang kasiguruan sa iyang pag-anhi gideklarar sa unang panahon bisan pa sa kapanahon ni Enoch. 3 generations after Adam and Eve. Gisulti kini ang iyang pag-anhi sa kapanahonan ni Hari David sa kakaraanan ng kapanahonan. Gisulti ang pagbalik sa atong Ginoo sa panahon ni Manalagda Daniel. Gisulti ang pagbalik sa atong Ginoo bisan pang mga manlunda sa pagsaka ni Jesus. Gipadayag usab ni San Pablo nga si Jesus mo balik nganhi. Gani si San Pedro nagasulti nga si Jesus mo balik usab. Then finally, in the book of Revelation, John the Beloved, nagapasundayag nga si Jesus mubalik. The great lover of the universe has promised to us to take you, to take me to His kingdom. Mauni ang magatapos sa tanang mga kagulanan o kasakit. Mauni ang musulbad sa pagbalik sa atong Ginoo ang tanang mga problema sa kinaboy. But the coming of Jesus Christ is not a surprise, because the coming of Jesus Christ has many signs to consider. Unsa man ang mga ilhanan nga si Jesus hadol na gyud mo balik? Yes,
atong makita sa Matthew 24, verses 6 and 7, nga kung dool na mo balik ang Ginoo, magakagrabi ang gubat sa kalibutan. It is in our days today, nga bisag unsaon paghusay ang kalibutan, ang kagubot nagapadayon. Mas dako ang budget sa mga bala ug igugubat kaysa budget sa pagkaon sa ubang nasod, mga kaigsoonan. Unsa pa ang laing ilhanan nga hadul na mubalik ang Ginoo, mga gutom kamatay. Karon ato nang nasaksihan, libo kalibo ang nangamatay, mga kaigsoonan, pinaagi sa mga tidal wave, pinaagi sa mga linog, pinaagi sa mga uban pang mga kalamidad, mga baha ug mga kaigsoonan. It is pointing to the coming of Jesus Christ. Usa sa mga lanan nga dulong mabalik ang Ginoo, kung ang kapital o ang labor managkabangi, labor union, demonstration din, demonstration dito, mga kaigsoonan, is also a sign of Christ coming. Ako mag-iingon ka ninyo, nga ka nang nagsambunot diha, dili taga Cagayan, taga Lagyo na nga dapit, dili na taga ato, mga kaigsoonan. Apang gusto na ako ipasantop kaninyo, nga di ay usa sa mga ilanan nga dool na mubalik ang Ginoo, kung ang panimalay anaa sa panagkaaguliang. Makita kini nato sa 2 Timothy 3:1-5, nga nagingon, nga usa sa mga ilanan nga dool ang pagbalik sa atong Ginoo, kung na ang kaguliang sa panimalay. Amahan, batok, mga anak, anak, batok, ginikanan, nga walay pagsinabtanay, mga kaigsoonan. Thus, the family life og sa atong seminars, happy family, mao ni ang pamaagi nato, mga kaigsoonan, nga unta mugamay-gamay ang mga suliran sa atong panimalay. One of the signs of Christ coming is the family and society chaotic situation in our times, ladies and gentlemen. Og usa-usab nga ilhanan nga dool nang balik ang Ginoo, kung very massive ang proclamation sa mayong balita. Sa dangay wali na ang mayong balita sa tibok nga kalibutan, it is a sign that Christ is coming. Because in Matthew 24:14 it says, and when this gospel of the kingdom shall be preached throughout the world, then the end shall come. Mabot ang katapusan sa diha nga ang mayong balita, mga kaigsoonan, igawali sa tibok nga kalibutan. Then when Christ will come, we all shall see Him. Mao ni ang bugtong kalipay nato. Ako mag-ingon kaninyo, kining kalibutan na walay solusyon nga atong maangkon nga kinidili magabalik. Kapuyo na lang ta maminaw sa mga pasalig, sa mga leaders sa kalibutan, but they could never solve the problems. Kung ang uban ka nato, napuno sa mga kagulanan ng yuta, kung ang uban ka nato, nangadugmok ang atong kasing-kasing, kung ang uban ka nato, mas dagan ang kagulanan kaysa kalipay, I would like to assure you, in the coming of Christ, that will end everything. We shall see Him. Kitang tanan, makakita siya ang pagbalik. Yes, He is coming with the clouds, and every eye shall see Him. Revelation 1:7. This is the promise in the Bible, that when Christ will come, we all shall see Him. That is visual, mga kaigsoonan. Kaya ang pagbalik sa Ginoo, dili tinuod. Nga ang pagbalik sa Ginoo, usa ka sekreto nga paghitabo. Ang pagbalik sa Ginoo is not a secret rapture. Ang pagbalik sa Ginoo, dili kasanatian sa kamatayon. Dili, buti pasabot kong mga matay ta, diritso tapayon sa sabakan sa Ginoo. No! Mga kaigsoonan, ang pagbalik sa Ginoo is a literal appearance in the sky that will be seen by every person. Mo nga kung dunay mo ingon nga si Jesus ni balik na to sa isla sa dinagat, ayaw magtuo ni ana. Kung mo ingon nga naanas si Jesus sa hasaan, ayaw magtuo ni ana. Kaya pagbalik sa Ginoo, makita sa tanang mga mata, mga kaigsoonan. It is a literal appearance of the sky that everyone can see Him. Next, ang pagbalik sa Ginoo, we all will hear Him.
madungog nato ang pagbalik sa atong Ginoo. Nga naman, kay ang balaang kasulatan ng Ginoon, kay ang Ginoo sa ang kaugalingon, maugyod ang manaog gikan sa langit, uban sa dakong singgit, sa dakong tingog, sa punuan sa manlunda, diha sa trumpeta sa Dios. Everybody can hear the coming of Christ because of the shout of the angel. Everybody can hear the coming of Christ because of the trumpet of God. Therefore, Christ's coming is not a secret rapture, mga kaigsunan. It is auditory. Next, we all will be touched by the glorious presence of God. And that is kinesthetic. Ang iyang himaya magahikap sa tanang mga katawhan sa diha nga si Jesus mubalik na, mga kaigsunan. They will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. Ang pagbalik sa Ginoo, the great lover of the universe, is not a secret event. Kung dili kining tanan makita sa dayag sa mata sa mga tao. Sa diha nga si Jesus mubalik na, ang langit malukot na daw sama sa sinulat. Ang kabukiran mga tumpag, ang mga isla, mga hanaw, mga kaigsunan, sumala sa gisulat ni Apostol Juan sa pinadayag 6:14. Yes, niyanang panahon sa pagbalik sa Ginoo is the end of the world. Christ coming is the end of the world. The end of the world. Niyanang panahon na wala na yung mga bangko, mga kaigsunan. Ang mga kwarta nga atong gideposito din na ma-withdraw sa pagbalik sa atong Ginoo. Ako pa ninyo, withdrawan na lang na inyong tanan ang sobra'y hatag nako, mga kaigsunan. Kay kung inyo nang hulaton nga mabalik ang Ginoo, di na mong makawithdraw na ng mga kwarta nga naas bangko. Sa diha nga mabalik ang atong Ginoo, ang tanang nightclub nga sayawanan, mga kaigsunan, nihunong na ang sayaw, ilan ang nakaplagan nga dili makatagbaw sa kalipay sa tao ang maong kundat-kundat sa sayaw, mga kaigsunan. Pagbalik sa Ginoo, ang tanang tindahan sa mga ilimnunong makahubog. Baligyanan sa mga bino, mga kaigsunan. Baligyanan sa mga tuba. Kay gani ang tanang ilimnunon ng alkohol, idugang na sa Ginoo pagbubo sa imperno armo silaob ang kalibutan. That is the end of the world. Sa panahon sa pagbalik sa atong Ginoo, matapos na ang tanan, gani, mga kaigsunan, ang tanang balay sa mga buring-buringan, wala na'y customer kay ng layas na, pati ang buring ng layas na, kay dili makatubang sa pagbalik sa atong Ginoo. Tapos ang tanan sa pagbalik sa atong Ginoo, ang kalipay nga gibati sa tao, nga mao'y makalingaw kaniya, dili diay mo'y sulbad, mga kaigsunan. Kaya pagbalik sa Ginoo, tapuson ang tanan. O, tungod kay kiniman magatapos sa tanan, naan ang atong pag-ampo mahisama rini. O, akong Ginoo, andama ako, andama ang akong kalagyan ng daku nga adlaw, hugasi ako, pinaagi sa imong bililhon nga dugo, wala ang tanan akong mga sala. This is the time now for us to repent. Nga ang atong mga sala mahugasan sa dugo ni Jesus. Kay ang iyang pagbalik haduol na sa atong mga kapanahunan. Sa pagbalik sa atong Ginoo, aduna nalay duha ka pamilya. Listen. At the coming of Jesus Christ, there are only two families. Duha na lang ka pamilya. So karon magpili taasa tang pamilya ha magpasakop, mga kaigsunan. Pagbalik sa Ginoo, ang usa nga pamilya nga iyang mabtan, maong pamilya ni Satanas nga magasinggit sa mga kabatoan o sa mga kabukiran. Pinadayag 6:16. Ang mga tao nga wa maandam,
ang mga tao nga wa maghinulsol, ang mga tao nga naglunang sa pagkinabuhi sa pagpakasala, sa pagkita nila nga si Jesus nagpadayag na sa kalangitan, musinggit og mayon, mga bukid tumpagi kami, mga bato datugi kami, kay dili kami makagwanta sa pagatubang sa himaya sa Ginoo. Don't be in that family, I plead of you. Dili kita magpasakop nining pamilya, ha? Iyara na sa yawa, mga kaigsunan. But I would like to invite you to the second family, mga kaigsunan. Pagbalik sa atong Ginoo, doon ay laing pamilya nga mahabilin. Pamilya sa Dios nga magasinggit. Sumala sinulat sa Isaiah 25:9 nga nagingon, behold, this is our God. He will save us. And I would like to invite you to be in this family of God. Kapagbalik ni Jesus nga magpadayag na sa kalangitan, magasinggit kita sa pagdungan nga magingon, aniya na ang Diyos nga among gipaabot. Aniya na siya nga magalawas ka nato. Be in that family, ladies and gentlemen. And tonight, it is our prayer that your family and my family be a part of God's family. Yes, sa balaang kasulatan nagingon, si Apostol Juan, even so, come Lord Jesus. Ang handom ni Apostol Juan na gayon, hinautunta nga ikaw Ginoo, mubalik na. Maunta niya ang mga handom nato mga kaigsunan. Ayaw gifocus ninyo ang inyong kinabuhi sa mga problema. Ayaw kanunay ninyong itutok ang mga problema sa panimalay, problema sa kawaladon. Itutok ang atong paglaom diha sa pagbalik sa atong Ginoo. Because in Christ coming, this will end not only of the world, but it will end all your troubles. It will end all your problems. It will end all our sufferings. Manginaw ta mga kaigsunan, ngauntas pagbalik sa atong Ginoo, kita andam na. He is our great lover, Jesus Christ. We can see Him. We can hear His coming. We can be touched by the glory of Jesus Christ. But the biggest question is, are you ready for Jesus to come? Ato ning balunon nga pangutan ng mga kaigsunan, kung andam ba gyud ta? Kining imong pamilya karon nga imong girepresentahan, andam ba kana nga mong sugat sa pagbalik sa atong Ginoo? Balo ka ang mensahe nato ngadto sa atong asawag sa atong bana, maura yun eh. I love you and accept you as you are. I will see, hear, or touch you as you desire. So karon nga gabi, morning atong isulti sa atong asawag bana, higugigugma ko ikaw. Gidawat ko ikaw, kinsa ikaw. Gusto na ko nga madungog ang imong gugma kanako. Gusto na ko nga ako makita ang imong gugma kanako. Gusto na ko nga imong maako mahikap ang imong paghigugma kanako. Then, the message of the Lord tonight, as a lover, nagingon sa Ginoo, I love you. I want to see you. I want to hear you. I want to touch you. That will happen at the second coming of Jesus Christ. Tungod niini mga kaigsunan, we can only be ready for the second coming of Christ. We can only be ready to see Him. We can only be ready to hear His coming. We can be ready to be touched by the glory of Jesus Christ when you and I are part of God's family, mga kaigsunan.